kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon. Usa sa mga suliran nga atong gihambin karon sa atong kalibutan mao kining mahitungod sa kinibang lalaki o babae nga mubati og opposite. But pasabot baliwa, no? Wala matunong yun sa insakto o sa mao gyud normal. Ang lalaki mubati og binabay, og ang babae pod mubati og nilaki. O sa in English ani about homosexuality, no? Dili ko mo gamit og pulong murag di ko ganahan, no? Pero kahibalo mo sa buot natong ipasabot, no? Akong paningkamutan nga dili ko mo gamit sa pulong dili ko ganahan mo gamit. Pero kahibalo na mo og unsay buot natong ipasabot, no? Usa sa suliran nga atong atubang karon, no? Sa atong kalibutan kining mahitungod sa ang lalaki lahi man ang iyang pagbati. Babae man ang iyang pagbati. Og ang babae pod imbis babae ang iyang pagbati, lalaki pod ang iyang pagbati. Usay maka-ingon ba ta ba nga, uy, ingon na di ay? Nga unta sa paghulagway sa creation diya sa Biblia, si Adan raman tog iba ang gihulagway diha nga kato si Adan ang pagbati ato wala man giingon nga binabay. Dili man babay ang pagbati ni Adan. Unya si Eva pod wala pod giingon nga lalaki ang iyang pagbati. Sa ato pa ngano man na. Nganong naaman ang uban moingon gali nga Veritas mo na gitawag og third sex. Pero kung atong pangutan-on ang atong pagtuo o ang atong simbahan, moingon man pod ang simbahan nga
Hindi na tinuod. But pasabot, wala manudlo ang atong simbahan nga adunay third sex. Lalaki ra gyud na og babae. Pero ang pangutana, ngano man lagi nga naa may lalaki nga mubati og babae? Wala ba kanang ang ilang pagbati babae ug ang babae usab ang ilang pagbati lalaki. Nga unta lalaki ra magkag babae ang gigama sa Dios. Unya matod pa nimo kaganina Veritas nga wa man giingon sa Biblia nga kadtong pagbati ni Adan babae, lalaki gyud. Unya katupod si Eva wa pod giingon sa paghulagway des kasulatan no sa creation nga ang pagbati ni Eva lalaki. No? Babae ra gyud. So, ato ning paminawon og maayo og iampo ko ninyo nga giyahan ko sa espiritu nga maayo gini nato pagka tuon. Tawag na dig tuon. Maayo nato ni pagkapamalandong og ato ning hiusahon o hiusahan ang unsa man ang lamdag niini gikan sa kahitasan. Okay, naamang gali to'y drama nga nadunggan ako diri sa istasyon nga mauni ang nahimong suliran sa magtiayon o mao ba to? No? Nga mauna nga na problema sila sa ilang anak nga ngano lalaki manunta ilang anak diya ngano ang pagbati babae man. So ato lang po ning para ma-round, pwede po ingno na to balihon, nga babae manunta, ang ilang anak, kunya ang pagbati, lalaki man. Kunya ang natural nga tendency o natural nga reaksyon gyud kasagaran sa mga ginikanan, mao nga masubo gyud. O masubo. O gani, labi na sa mga kanang lalaki o bana, amahan, masuko pa gani. Dili gani hapit kadawat. Both sides pagali ang ginikanan dili hapit kadawat pero tanto-tanto madugay madawat ra gyud no. Kaya saon man mao naman na. Okay, ngano man no? Ngano man na nga sa pagtuo lagi natong Kristohanon, pagtuong Katoliko nga wala man magbuhat ang Dios og third sex. Babae man gyud ra og lalaki. Unya ang pagbati lalaki ra gyud. Babae po ang iyang pagbati. Nganong naa naman na ingon ana karon. Niya lisod ra ba ni kay mga tarungan ra ba gyud? Nga? Ya, badlungo mo na sila no, makasabot man ta, makasabot ta. Kay nganong inyo man ming badlungon, nganong inyo man ming biayon. Nga mo man ni among pagbati. Nganong magbuot man mo? Di man po na mo gusto nga mo na among pagbati. Nganong man na, kanang Diyos, nganong gitagaan man niya og ingon ani og pagbati be? So, lisod, lisod, tinood, no? Ako mubati kog ingon ni ana nga pagbati usab nga murag kuan po ko sakitan po ko nga tuod no. Nganong pugson man nato na sila nga mo mailang gibati pod. Di man na nila kagustuhan. Nganong nagama man po na sila nga ingon ana. Di man po unta na nila kagustuhan. Mao lang yun na ilang pagbati. Unya atong biyayon atong kasukan yaon sa may gitudlo simbahan. So sa dili pa ta mo adto dito sa kanang gitudlo sa simbahan may tungod ana unsaon na to na paghandol. Hato sang tubagon tong pangutana nganong naa man na nga sa paghimo sa Dios
Kada bang paghulagway ba sa creation, wala man nag-appeal. Wa man giingon diha pagbuhat ni Adan ug Eva, wa man giingon diha nga nagbuhat na puglain nga lalaki din ang pagbati, babae din katupong babae, naghimo pud siya kana ang pagbati lalaki, wala. Gali maurag magkaupat na no. Maupat na ug i-appeal. Oh. So, wala man giingon ana sa atong pagtuo. Nganong naa man na? Well, aniya, no, atong suwayan og masabtan ba ninyo, masabtan ba ni nato? Okay, nasa atong katekism, no? Ayaw na tugtuon na atong katekism. Nga, mukutlo sa tagbiblia. Sa Biblia, diya, pugnita, for example, Roma 5:12. Pinaagi sa unang tao, misulod ang sala. Mauna nga ang sala, nagdala nagkamatayon. Ug mauna nga ang tanang tao giisip na nga anaa na gyud sa estado sa sala. Oh. Dayon kung mo adto ta sa Genesis sa sinugdanan gyud unsa may pagtuong Katoliko nga gitudlo nato. Pagkasala gyud ni Adan ug Eva, naluwatan nila ang sanctifying grace. But pasabot nawala na ang ilang maayo nga relasyon sa Dios. Kay wa naman sila nadugtong sa Dios. Ila mang giluwatan. Ila mang nabuhian ang kanabang elemento nga nagdugtong nila, nag-usa nila ngadto sa ilang magbubuhat nga mao ang Dios. Ilang naluwatan. Unya mao na ang sangputanan naluwatan nila na nalayo sila sa Dios mo na nga karon but pasabot nga kinahanglan mabalik sila sa Dios. Unya ang epekto atong pagkahulog sa sanctifying grace, ang epekto atong kanang pagnalayo sa tao sa Dios, no? Paglayo ni Adan ug Eva sa Dios, ang epekto ato hibalutan as katekism, no? Misulod ng kanang gitawag nato og concupiscence. Concupiscence. Unsa man ang concupiscence? Nga kitang tao wala unta ni pero naa na hinoon. Kitang tao naa na gyud ta anang kanang pagka inclination ba nga masayop. Naa na ta anang inclination nga masayop ta. Oh, sa ato pa wa ta buhata sa Dios nga mo ni atong inclination. Nga kanang mahilig ta og sala, mahilig ta og sayop. Oh, wala ta buhata nga ingon ana ta, no? Wa ta buhata sa Dios nga ingon ana. Pero sugod adtong nalayo si Adan ug Eva sa Dios, naluwatan nila ang sanctifying grace, ang ilang pagdugtong ato sa Dios nawala, nabugto. Nisulod na. Mo na epekto nga ang tao naa nagipagka mahiligon, nga na inclination nga makahimo siya og disorder sa tupa kanang sala. So buot ipasabot pananglit, sample. Bisag di sa ta maghisgot anang lalaki nga nibati og babae o kana pong babae nga kanang nibati og lalaki, no? Ang iyang pagbati lalaki, ang lalaki ang pagbati niya babae, no? Okay. Bisag hisgutan sa nato kanang normal. Kanang gihuna-huna nato accepted ba? Kanang lalaki nga iyang pagbati lalaki, iyang babae ang pagbati niya babae. So normal. Bisan pa kana kung magminyo na mag-usa na dias kaminyoon. Nya ang pagtuo gitudloan ta nga dili ni bulagon ha. Unya ikaw lalaki mo unong yuga mingon nga nang pare dias kasal nga mo kuan ba ka nga imong unungan ni imong asawa mo nayoban pagali mingon nga siya ra gyud kay ang pagtuo usa-usa ra man gyud di man pwede na nga magminyo og lain. Okay, sa pagtulon-an ni Kristo usa-usa ra gyud, dili pwede nga ang lalaki kung maminyo na din minyo na po siya lain ang daghanong asawa dili na siya pwede. So bisag normal pero kabantay ta nga ang lalaki o bisan ang babae mubati gihapon og pagigugma sa uban. Nga kung dili mapugnan makasa. Ngano na? Bot pasabot, bisag normal lang ilang pagbati, ang babae iyang pagbati, ang lalaki ang pagbati niya lalaki pod pero masipyat gihapon. Okay, naa may pagbati nga
sa atong pagtuo kinahanglang pugnan, pero kung dili na to mapugnan, makasaha gyud ta, ma-disorder gihapon. So, but pasabot dili lang kay dili lang kay mapasangin lang nato, dili lang matumbok nato kanang mga homosexual o ang babae nga ni bati og kana bang babae ni bati og lalaki, then ang lalaki po ni bati og babae, no? Dili lang kung sipyat na pananitan maingon ta nga oy sayop man na ilang gibuhat kay bisan sa Biblia klaro man na nga kanang ilang mga acts gibawal gyud gidili gyud no? Pero bisan pa gani kita galing mga normal, masipyat gihapon ta, di ba? Kay bisag naminyo na ta, maibog pa man gihapon taglain. Unya kung dili ta kapugong, di ta kapugong, anak ka makapanguyab taglain. Makahilabot pa gyud taglain. So therefore makasaa ta. Tungod na sa atong inclination nga ang tao aduna gi pagkamasalaypon, di ba? Basta di kapugong, mao manggali si San Pablo, siging gabalik-balik nalimot ko ako man nang giihap sa una nga kanang pulong pagpugong sige nang panudlo ni Pablo. Basa ra gud mo kuan kanang Biblia, then iphan ninyo kanang word og binisaya pugong man no. Iphan ninyo kapila lituka ni Pablo ng pulong pagpugong. Sinonymous ra po na siya sa kanang pagtulon anato nga pagpuasa. Kana bang naay inclination imong flesh, imong lawas, pero alang-alang sa atong dakong pagtuo sa Dios, ato nang ihikling. Dili nato tagaan. Kay pag ano, di man gustong ginawa ni. So, kung dili ang gustong ginawa, so di gina nato na buhaton. Wala pa ganahan ta. Kay dili man tanang gusto nato, maayo, insakto. Di ba? Mo man gina atong pagtuo. Wa man moingon ng Dios nga, tanang gusto ninyo ha, sakto. Na ay dili mao ana. Nya, mamugusta usahay, irrationalize pagali na to. So karon adto ta sa kanang lalaki nga nibati og kanang babae nga pagbati ug ang babae po nibati og lalaki nga pagbati. Anha ta nang kuana issue ha. Nganong naa man na? Well, mao lagi disorder naman. So tungod sa sala ni gawas din na ni gawas na mga disorder na din sa kalibutan. Murag consequence na siya. But pasabot diha sa pag-abot na sa similya sa lalaki ug babae, posible na nga disorder pod. Na ay mga instances nga disorder pod ang pagtagbo ana. But pasabot dili na ba kuan ba normal, ang ingon ta lang dili na gyud sa ingon na subay sa kana bang insakto nga order, original yun sa pagbuhat sa Dios sa lalaki o babae. Disorder naman. Kung wala pa unta ito nahimo ni Adan ni Adan o Eva katong pagpakasala, wa pa nila luwati tong sanctifying grace, o dili unta maingon ana, no? Walay ingon ana. Di ba? Ang disorder, ang kanang mga dili maayo nga mga kuan, gitugot na dahil sa Ginoo nga mahitabo na. Gitugot na mo bitaw tong sa Sodom at Gomora daghan kay ito mo toy usa sa kana bang hinungdan gisunog tong Sodom and Gomora agi ana kay naay instruction nga ayaw lagi pagpugong lagi, ayaw ninyo tagain ng kanang hiliga, kanang pagkamahiligo ninyo sa sipyat ayaw na kinahanglan magpugong gyud mo kung gusto mo magbalik diri nako, kung gusto nga mamaayo inyong relasyon diri nako, ana ang panawagan sa Dios. Pero magbuot man gyud ang tao. Magbuot man gyud ang tao. Mo na karon nga sige ra ta gingon ana. Mo na originally paghimo sa Dios sa tao, wala gyud ang lalaki mubati og pagbati sa babae. Din ang babae pod wala gyud ang pagbati nga iyang pagbati lalaki. May kag lalaki gyud yang pagbati. Babae po lang yang pagbati. Pero pag human lagi sa pagluwat, no? Naluwatan ni Adan ug Eva ang sanctifying grace, nalayo. Nawala ang kanabang hikot nga nagdugtong sa tao og sa Dios, naputol man. So dito na sulod na ng mga irregularities. Sulod na ng mga irregularities.
bang mga dili ba wala ba nasubay ba sa unsay kana bang nutunong sa unsa gyud untay maayo unsay insakto. Now, karon ang pangutana, mayon ta nga nganong gitugot man na sa Dios? Nganong gialaw man na sa Dios? Nga dili man na maayo. Mo na gwapong pangutana. Mo magali na himuong pangutana sa mga ETS pod. Nga kung tinuod nga gamhanan na inyong Dios, tung tinuod nga maayo na inyong Dios, nganong wala man na niya mapugni lagi be? Nga kahibalo man siyang dili na mao. Di ba? Mo na kasagarang mahimong pangutana sa mga ETS o kanang mga musupak ba sa atong pagtuo ba, no? Og Dios. Nga unsa may katinawan, unsa may tubag ana? Simple ra nga na mabutan bago nato unsay giplano sa Dios, no? Simple ra nga iyang gitugot. Gitugot na nga mahitabo na dili ingon nga gusto na niya kay dili man to kagustuhan sa Dios tong gibuhat ni Adan ug Eva nga ilang supakon ang iyang instruksyon. Wa biya giingni si Adan ug Eva nga supakan ninyo ni akong sugo ha. Wala mag-ingon ng Dios. Pero giingnan sila kung supakon ninyo ni dili mahayong sangputan. Giingnan sila daanan na. Pero wa man gyud nila na baliha. Ila man yung gipaminaw tong tentasyon sa yawa. So mo to nga nahitabo gyud. Igo lang nagtuman ang Dios sa iyang gisulti. Kay matinumanon man ang Dios sa iyang gisulti. Pag ingon nga sige, suwayan ninyo. Kung inyo ganing giparaphrase lang nako ha. Sa pagtuong Katoliko ni pagtuon nato ning Kristiyano. Sige, suway kung inyong lapaso ning akong sugo, dili gyud mayong sangputan. Dili man gyud mayong sangputan. So kanaron mao na usana na. Usana na sa kuan. Mura ba nga na tungod sa gibuhat sa unang tao sa pagpakasala mo na nga nitawag nitungha na kanang gitawag og original sin. Naa na diha na dayon kanang gitawag na concupiscence. Ang tao mahiligo na sa sayop. Naa na inclination nga masipyat. Sumuna nga sa biological formation po dayon naapil na diha. Nahimo nang impure. Mo nang mag-abot ng duha ka similya sa lalaki ug babae na impurities diha. Mo na nga luoy biya no. Saon mo na gi tugot na sa Dios kay nahibalo man pud siya nga naaman pud ko ikuan ani mi Dios. Nga kining mga tawhana nga na kuan ani na unsa ni na nabiktima ani makakuan man gyapon sila, makalingkawas man gyapon sila ani kung maantigo sila magpugong. Kung maantigo sila musunod sa sugo. Muantigo sila magsakripisyo. Kaya ingon ani man gud, bantay tanganong ang atong pagtuong Katoliko, ang ato yung simbolo cross. Dayon kanang sign na to panguros. Unsa may mensahe ana? Ang mensahe ana dili lang kay simbolo na. Ang usa sa dakong mensahe ana mao nga andam ta magsakripisyo. Unsay giingon sa Ginoo nga kinsa tong buot musunod kanako kinahanglan magpas-an sa krus. So to pa ang pagkristyano day dili kay lipay-lipay lang. Dili nang hayahay lang iguro ka diya magkaon-kaon diya magtanaw-tanaw og TV. Sakripisyo ang pagkristyano. Kita ba tag mga na gideklara sa simbahan nga nga santos nga wala magsakripisyo? Abot pasabot nga kung nabiktima ka ana, wala ka sugua o wala ka tudloi sa atong simbahan, di ba? Timanay biya nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. But pasabot suwito ang simbahan unsay medyos ana. Ako nakabasa man ko og document sa simbahan, unsay gyud nindot kayo, sultian lang man ako. Basa mo og mga teaching sa simbahan mahitungod sa homosexuality. Ang simbahan wala gyud masuko, wala gyud saan si tawag ana? Wala gyud maglait. Wala gyud manghimaraot anang mga lalaki nga ang ilang pagbati unsa ni? Babae. Unya sa bisibersa pod ang babae nga iyang pagbati lalaki wala manghiramaot kay nakasabot ang simbahan ana. Dili na nila kagustuhan mahitabo na. Pero gitawag sila sa kanang chastity gani. Kay kinigong happiness dili man ni kay kinahanglan nga naa kay pares nga ikuyog nimo sa imong kinabuhi. Dili man kay ngano ang happiness dili na siya ma-measure nga kinahanglan naa gyud kay partner. Dili kay pwede ka nga mobati ka og happiness bisag single ka. Para sa anang bukasyon sa pagkapari nga karon atong gi-require sila nga single o celibacy. Ngano man laging naa may mga pari nga malipayon sila sa ilang kinabuhing inusaranhon.
But pasabot ang happiness wala na siya sana gihimo sa Dios nato nga diha ra gyud sa kinabuhing minyo. O kanang naa kay partner, mahimong happy ka bisag single ka. Kung mualagad ka sa Dios. Gani kung atong sundan ang suwat ni Pablo sa unang Korinto City 38 ngadto sa 39, niingon siya nga kung mualagad ka sa Ginoo, kung ang pagminyo maayo man, ang pagminyo maayo, pero kung gusto ka moalagad sa Ginoo, mas maayo nga di ka magminyo. Basahan niyo na. Unang Korinto City 38-39, ang iyang gipasabot ya kanang manguna ba diha sa atong simbahan. Moalagad ka, mas maayo single ka para dili ma-divide imong hunahuna. So kung matuman nimo na, makuha nimo ang logic ana, wisdom ana, so happy gihapon ka. Subot pasabot, ang atong pagtuo gitawag ta pananglit kung ingon ana ta, gitawag ta sa atong pagtuo. Kinahanglan maminaw ta sa atong simbahan, pero kung di kita maminaw sa simbahan, magbuot gyud tag ato, murason gyud ta, mao na nga magsige ra gyud ta gikunana. So kana abang andam bata magsakripisyo kay ang Ginoo nakasabot sa imong gibati. Wa siya mingon nga buang ka. Wa ka gihimaraot. Bisan ang simbahan, pagtulunan sa simbahan wala gihimaraot na sila, nasabta na. Kay nahibuluman ang simbahan sangputanan na atong gihimo ni Adan ug Eva. Nga ilang naluwatan ang sanctifying grace mo na nga kanang mga impurities naa na nastong kalibutan. Mao na nga namang gali mataho nga bastilan luoy kaayo, no? Ug gialaw na sa Ginoo kay gitawag ta nga sa pag-antos, gitawag ta sa pagkakristohanon. Kanang pagkakristohanon krus man na. Murag di na ko ni madiwas ron. Ato ning to be continued ugma, no? Kay lisod-lisod ning tapika, no? So mao na nga ang atong pagtuo wala na makasentro lang nga kinahanglan tagaan ra gyud nato ang kanang gitawag nato desire sa atong lawas. Dili. Gani ang pagkakristyano gitudluan ta sa pagpugong sa atong ugalingon nga desire. Kay naamang gali na sa atong pagampo, amahan namo na kasalangit pagdaygon imong ngalan matuman ang imong pagbuot. Sa to pa, dili ang atong pagbuot. Di ba? Unya kay dili man po mo makaingon kamong mga na biktima ana, di mo kaingon nga kamura mo'y luoy kaayo. Nga kuan, bisan kami nga normal, posible gihapon ming makasala. Nga naman, kay bisag minyo nami, maibog maghapon miglain. Kung di mi kapugong, wa gihapon mi. Kung ingon na na siya, ang inyo lahi lang inyong estado. So, kuan pa ta no. Wa pa ni mahuman no ato ning ipadayon ugma no mga tinahog na tigpaminaw, no. Dili ni siya sayon o kinahanglan mangutana ta sa tong simbahan ani, no. Okay, hangtod ugma pohon na lang no. Kini inyong alagad no, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, hangtod ugma pohon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon.